Hiyang lang sumpay ni nga tong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. Hala, niyala kita tungod sa punerarya mo, no? Oo, Taw. tungod kay muhatod ta og lubong. Ah. Pero ayaw mo pagkanaog ha. Dinira mo sa sud sa sakyanan. Ako ra og si lolo ninyo ang musud sa punerarya. Ngano din, ay? Dagang tao. Init kaayo. Akong usbon ha. Why usan ninyo ni ate nimo ang manaog? Paabutan ninyo ang among pagbalik ni lolo ninyo imon. Oh, nay. Di nilang tatiyo. Magpaantaw lang ta ni si Reeves. Murag, gialalayan raman sa siya mga kadugo. Maong okay ra. Pero dunay gipangita ang iyang mga mata. Oh, na. Wag ko masayop sa akong gituan. Nga, ikaw guti, niya gani sa paingon din sa tunay mo tangan. Na, Salamat kay ni Arday ka. ang sana. Abi na ko, dili ka mo to nga. Imposible na. Arin ko sa kaya. Manong, Sige sir. Diyan lang siya mo. Diyan lang siya ni mo sakay. Ari lang ko sa ako sa kanan kay namang mga bata. Si Dong Benji o si Inday Tumbe. si Binji, na ang bata. Muhatod sa bang bata. Oo, ang mga bata. Kay holiday man, wabay klase. Pwede mag-usan ni noon tag sa kanan ninyo. Kung mo imong gusto. Matupad ko ni Benji. Tombi, ari ka sa akong tupad anak. Sila da si Sir Reeves ug si Benji sa luyo. Oh, nay. Benji, musugot ra ka kun. Mutupad ko ni mo. Yes, sir. Okay ra, sir. Ay palayo ha. Di ta magkapaakon. Bitaw, pero maawaman ko nimo, sir. Ayaw. Nganong mauwaw ka man. Paagbaya ko ha. Oh. Para mawag tayo ng kabugat sa kundugan. Manong, sige na. Adto na ta. Sir, kinsa din ang namatay? Akong maguwang. Pinangga na kong igsuon. Mao di nga ganina na ka nagsihilak. Asa na kayo ng imong apin sa luha. Masugot ka nga ako ng pahiran, sir. Ako lang hinayon. Salamat. Ayaw na paghilak, sir. Aron, dili mo sakit imong dugan. Buutan kay kasa. Parehas mo ni Kyle. Nga akong anak. Anya, among classmate. Nan si Kyle, sir? Hay man siya mo sakay. Uwa si Kyle. Tuwar siya sa bahay. Indo taon tag niya pa siya. Siya ang tatoy upahid sa imong luha. Sige lang. Niamag ka. Salamat ha. Nalipay kay kusimong gibuhat. Imong gipagaan og dalit ang akong dugan. Salamat, Benji. Wala na ko na si Sir Ribs, oh. Sige rin kaya po sa hilak. No, kita na nabilin din niya sa menteryo. Ganina rin na siya nga si hilak. Ang uban nanguli na. Andi pa ta din ni Nay. Oo. Ato di ay siyang biyaan. Dili oy, kay luoy man sab. Ato ni si Sir Nay. O ami. Migo man ka mo. Luoy man sab ka na siya, Nay.
dito, adayon. Kita ka o. Sige rin siyang bakho. Kaila ko na siya ko nagtanaw niya. Ikaw na rin adto to. Tabangin siya kilak aron mahuman. Tumbe, niya tas pintuliyo dahil. Sipat, di kay kati. Ang, ikaw na tingaling angay nga mamam ni sir, aron na dili na siya magpunay kilak. Hay kay maayog ikaw na lang mo ulit to. Aron imo siya nga maaman. Ayaw sukuk-suku adong uy. Kay kahilasad uy. Oy, Na, Sama mo. Laki ko na ko. Unya ako'y muhap-muhap. May tagpapay kay okay ra. Shh! Uy, gusto na mo nga na. Ay, huwat ako ninyo kadiyot, ha? Kaya ako na lang mo doon ni Sir Reeves. Kuya, kung saan ka na kus pagamaam ang akong kaugalingon. Wala ko masayon. Aron siya angay kong buhaton. Aron mabatukan ang sobrang kasakit sa hadla sa kapalaran. Abi na kong mahimutang ka na sa mo pagbalik din his Pilipinas. Abi na kong pagod o kalibang dayo na ang imong matilawan. Iko ka naman di ay nga nagatot sa imong kamatayon. Sir, dali na. Aron makapaway na unya ka. Ugma, kung gusto ka, mamalit niya ta din aron sa pagduaw dayo ni kuya nimo. Hinumdumi lang ang akong giingon nimo. Nga ayaw gid pangitagdahan aron ka masakit. Kini apa mi nga nakinahanglan nimo. Naapa ang talipay nga akong giingon. Ayaw na kay. Salamat sa kanunay mong pagdasig na ko, Nimya. Dili ko na ikalimtan. Og, sorry. Sorry nga nalangan na hinuon mo. Gibati na magkalayang mga bata. Wa man. Kaluoy ang ilang gipati diha nimo. Pagkabuutan si mong anak, Nimya. Maayo ka diyan nga pagkainahan. Kaya na-raise ni mo nga buutan ng mga bata. Ang iyong anak. Sige, na. Ayaw taon ko ninyo. Palay ikang panahon na. Tiis, Nimya. Naarami, sir. Ako, ang mga bata, ug si Kiyo. Kung makinahanglan ka na mo, tawag. Ma'am, nganong naghilak ka man? O unsa may sakit, ma'am? Ang duga niya, sir. Unsa kay nahitabo karon ni Reeves? Gusto na ko siyang tawagan kay mangutan na kung okay na ba siya. Ayaw na lang, ma'am. Ato na lang huwaton ang iyang pagbaalik din sa ospital. Aron dili ka ma-stress. Kung manawag ka, unya dili ka kiniya matubag. Miingon ka ganiha nga daghan ang mitambong sa hayat sa iyang igsuon. Mauna dili kito makalugar sa pag-abi-abi si Sir Reeves nimo karon. Nalipay man gani ko nga nakabantay ganihang nakatugra ka para ba makapahuway ang imong huna-huna. Maong relax na lang una diha, ha? Babe! Babe! Gusto na. Karon pag yun na maghisgot ni mo, sir. Maupaman sa iyang pagmata. Good. So, timing ra ang akong pag-abot. Ikaw ang kumusta? Ako rin na pahimutang sa kuya. Og nagpasalamat ko sa presensya ni Manong imong naglimya. Ilang yung kong kitapangan. Huwag ko nila talikdi ang tutamahuman ang akong problema. Usa naman ka.
nagka-decide ko nga mo pauli sa bahay. Aron dili ka na kayo mahago sa paglili na ko din eh. Unsa? Ayaw. Ayaw, babe. Please, dinhi ka lang. Eh, mas mahiluna ako. Mas kampante ko kung niari ka sa ospital. Para matimandid na yun ka. If ever, usog ba na sa unya ang natilawan ni mong kasakit? Dili ko gusto magkabuang, babe. Maong, please. Dinhi ka lang, okay? Anyway, naaraman ko, matigkaroon ko niya. Kung gusto kang dili ko mahago og maayo, then, mupahuway kog tarong sabay. O kung dili man, si Manang Esther, ang makaubali mo din eh. Magkuha kog private nurse, nga makaabag mo. Nagkasiguro ka? Nga kung tumanon ko ng imong giingon, dili ka ma-stress? I swear. Unsay istorya ninyo sa doktor? Dagan. Nagkidaiya na lang. O bahin sa imong sakit. Wa pa siya final say. Gawas lang nga. Iyagi kong ipasaligan nga buhato nila ang tanan. Aron gyud, malabangan nimo ang krisis. And ayan guys, nadungan din yun ang ikaw ang gamot ako ang punuan. Part 51. So pagmata na ako guys. Wala mong gutoy upload anay gahapon no. Kape guys, kape tayo. Sa may inyong plano guys karong adlaw. Sa may inyong mga events. Kuani magpanday ko guys sa akong balay. Nag-repair ko daan guys akong balay before ko manabak. Kung makatrabaho na ko guys sa ano, pasagda na siya. Nakoy time kay siyempre focus na ta dito. Anyway, October 9 pala no ang grand opening sa Gaisano City guys, Cabadbaran City. Ang pinakauna nga mall no sa Cabadbaran City. Cabadbaran City is na siya sa Agusan del Norte. Maunang nag-prepare ko guys sa akong balay no kay pag makasugod nagtrabaho busy naman tani. But parayon niya pa natong upload no. I think tagduha na ta ka drama no sa every upload. Matrabaho na. So, atong i-play guys ang drama. Pasultiho naman di ayo eh. Ikaw ang gamot part 51. Ang last part guys no, nasakit si Nimya no, nagluya. Og napatay pud no, igsuon ni kuan guys ni Ribs no, nga si James. So nag-abot-abot ang problema ni kuan na guys no ni Ribs. Since siya man gyud ang pinaka-apektado no kay igsuon man niyang nawala. Unsa gyud guys sakit si Carla guys no. Ug unsa gyud kayang plano ni kuan ni Benji iya pag ganing kuan. Pero sakit naman siya. Hatag lang niya anemia. So from there magsugod ta. Oh, Nay. Musog na ako. Matupad ko nimo. Yes, sir. Okay ra, sir. Anak palayo ha. Dito magkabaakon. Bitaw, pero mauwaman ko nimo, sir. Ayaw. Anong mauwaw ka man? Pagbayan ko ha. Oh, Para huwag tayo ng kabugat sa kulugan.
Manong, sige na. Ato na ta. Sir, kinsa din ang namatay? Akong maguwang. Pinanggaan akong igsuon. Mao di nga ganina ka na si hilak. Asa na kay nang imong apin sa luha. Masugot ka nga ako ng pahiran, sir. Ako lang hinayon. Salamat. Ayaw na paghilak, sir. Aron, dili mo sakit imong dugan. Buutan kay kasa. Parehas mo ni Kyle. Nga akong anak. Nya, among classmate. Na si Kyle, sir? Ay man siya mo sakay. Tuwa si Kyle. Nag-share siya guys no sa iyang papa. pa siya. Siya ang tatoy. Siyempre kay all this time wala man siya kasayod nung ang nag-istorya, ang iyang katubang is iya palang anak mo. Pareha ang duha guys, blind no, mga biktima sila sa pagkakataon. Biktima gyud sila guys. Sige lang. Niyaman ka. Salamat ha. Nalipay kay ko sa mong gibuhat. Imong gipagaan ang dalit ang akong dugan. Salamat, Benji. Salamat kayo So dool kayo sila guys no sa ilang mga feelings no. Ilang feelings guys is very mutual. Di ba klaro kayo guys nung adunay gyud sila connection. Kay in real life o in real life sa drama is mag-ama man sila. No, kita na lang napilan din sa menteryo. Kanina rin na siya nga sige lang. Ang uban nanguli na. Hindi pa ta din inay. Oo. Ato di ay siyang biyahan. Dili oy. Kay luoy man sa. Ato ni si Sir Nay. O ang mami. Migo mo. Pero si Nemia guys, kabalo yun siya nung siya ang amahan sa bata. No? Pero, siyempre, kung iyang isulti, siya ang panamawad-an good mo nang wala na lang siya choice, no? Kundi itago ang kamatuoran. Amo. Luoy mo sa kana siya Nay. Tuwa da yun. Itagaw. Sige siya pangko. Kailan ko na sa loob ko nagtanaw niya. Pangili at to. Kapangis kaya hilak. Mahuman. Siyempre, masabtan magyud na to ang iyang feeling no that James guys kay suon biyan niya ang mawala. O close sila oy. Pero mabora kayo ang papel ni Kuan guys no, ni James. Pila ra ka episode sa Kuan pa yun, sa mga beginning pa yun siyang episode no? Abi na ko, mahimutan ka na sa imong pagbalik. Tenis Pilipinas. Abi na ko, for good. Bantog ra guys wa katingog yung igsuon no for how many episodes kay ni abroad pala di ay ni. Siyempre ito sa abroad layo. Kung kalipang dayo na ang imong matilawan. Iko ka naman di ay nga naghatod sa imong kamatayon. Sir? Dali na. Aron makapaway na unya ka. Ugma, kung gusto ka, mamalit niya na din aron sa pagduaw dayo ni kuya nimo. Hinumdumi lang ang akong giingan nimo. Nga ayaw kitang ngitagdahan aron ka masakit. Kini apa mi nga nagkinahangan nimo. Naapa ang talipay nga akong giingon. Ayaw naglikay.
Salamat sa kanunay mong pagdasig na ko, Nimya. Dili ko na ikalimtan. Oh, sorry. Sorry. So dako yung katabang si Nimya guys no ni Rebs sa iyang panahon no sa iyang kalungkutan kay iya maning ginamayan no sa iyang mga kasubanan. So I think enough na guys no ang atong vlog, ang atong outro guys. Let's check it out no kung naabay mga komento no. But wala. Thank you so much guys. Again, this is Dodong. Bye for now and good night.